Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug mudulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu. Sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga una-una ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pag-ayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Romans 8:6-8. If people's thinking is controlled by the sinful self, there is death. But if their thinking is controlled by the Spirit, there is life and peace. When people's thinking is controlled by the sinful self, they are against God, because they refuse to obey God's law and really are not even able to obey God's law. Those people who are ruled by their sinful selves cannot please God. Galatians 6:8-9. If they plan to satisfy their sinful selves will bring them ruin. But if they plan to please the Spirit, they will receive eternal life from the Spirit. We must not become tired of doing good. We will receive our harvest of eternal life at the right time if we do not give up. Sa dili pa kita mga kapadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, sa masnandan, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsatag sa kakalag. Let us examine ourselves kung napawag mga salang nabuhat ni ining adlaw. Kining maong mga sala, may mula mang babag sa atong pagatuunan nga pulong sa Dios. Busa, ang rebound technique, may itong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nagkanayon sa binisaya, kung isugid ta nga itong mga sala, siya ang Dios kasaligan ug makatarunganon sa iyang saad nga mopasaylo gayud sa tanan tang mga sala ug magahinlo sa tanan tang mga kalapasan. So dito maglangan, muadto dayon kita sa atong pagsusi na matay mga sala ato kinihinganlan nga tustubangan sa Dios. Panalang kanimo dili pa magtutuo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi nga imong gamiton kanang imong kabumuton sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Busa sa hilom magampo ta. Balaan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain na sa ngadlaw nga imong gipadangat kanamo nga buhay pa kami kini gumikan lamang sa imong grasya, imong gugma, imong kaluoy. Dili kami takos bisan pa ang pagkabuhi. Apan ikaw nagalihok pa man ang imong plano sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Uban ni kami karon pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo aron kami makapupo og dugang mga pagtulunan gikan sa imong mga pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Karong adlaw
Aniya na sa kita lain nga pagtulunan o kini giuluhan og hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Okay. Unsay but pasabot nining hypostatic? Kining hypostatic nga pulong in English man ni. Kung imo kining ibalik sa iyag yung original nga pagsuwat nining hypostatic. Ang original gyud mao ang Griego nga pulong hypostasis. Hypostasis, H-U-P-O-S-T-A-S-I-S. Hypostasis. So kini ilan lang gi-transliterate sa in English og hypostatic. Okay? Ang definition gyud ni hypostasis mo kini, the essential and basic nature of identity. Now, kining essential and basic nature ana lamang tinuod lamang kini ngadto kang Ginoo Jesucristo. So the essential and basic nature is what is in the Lord Jesus Christ. Hypostatic, kini, giingon sa in English, is the affirmation of our Lord Jesus Christ two natures. Kay sa Ginoo Jesucristo, na nag-iya man og duha ka mga kinaiya. Kinaiya sa pagkatao o kinaiya sa pagka-Diyos. Now, unsa may basihan nato niining sa iyang pagkatao in his humanity. John 1:14 nagkanayon, and the Word was made flesh. Mao na human nature ni Ginoo Jesucristo, and dwelt among us, full of grace and truth. Diya sa segundo Pedro 3:18 nga sige nato kini og batbat alang sa imong kasayuran, mao ang growing in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So, the Word was made flesh, or the Word became flesh, mao kini ang hypostatic union or hypostatic nature ni Ginoong Jesucristo. Okay? Sunda ginig maayo kay ron di ka mawaspasing kay this needs concentration pagtuon niini. So the two natures belong only ngadto ni Ginoong Jesucristo. Now, nanumdum ka niya ng pulong theanthropic. Theanthropic. Now, kining maong pulong in English man gikan kini sa original nga duha ka Griegong pulong, theos nga nagkahulugan og Dios og anthropos nagkahulugan og tao. So, Diyos og tao. Mao kini ang duha ka kinaiya ni Ginoong Jesucristo sa pagkatao ug pagka-Dios. Now, there is no change in the human nature ni Ginoong Jesucristo, wala. Just as there is no change in the divine nature ni Ginoong Jesucristo. Walay kausaban. Kining duha kaniya ka mga kinaiya became distinct. Not identical. They are different. They are separate. Nagkalahi kini sila. Now, si Ginoong Jesucristo is a unique person. Dili kasagaran. Kay siya na nag-iyan ining duha ka mga kinaiya, ang kinaiya sa pagkatao o kinaiya sa pagka-Diyos. Mao ni ang iyang hypostatic union. Okay? So, kaninyong pagyud magka kat-on bahin ini, ako kang gidasig nga magbaton ka niya ng pagtutok, pagpunting sa mga una sa atong pagatunan. Now, so ako kang giingon that the divine nature ni Ginoong Jesucristo always remains
the divine nature. The human nature always remains the human nature. Apan, sila nagkuyog pero nagbuwag. They go together but they are separate. Nature of God, ang iyang pagka-Diyos, adunay napulo ka mga kinaiya. Okay, as a review, kay kini kanang basic maniapan, ato lang gihapong labason sa atong panumduman ang mga kinaiya sa Dios. Aron nato mailhan ang Dios, atong tunan ang napulo niya ka nag-una nga mga kinaiya. Ang nag-una gyud nini ang iyang pagkalabaw makagahom, His sovereignty. O kining napuo ka mga kinaiya sa Dios, pulos kini hingpit. They are all perfect. So, ang naguna, ang iyang makagagahom sa katanan, sovereignty. Ikaduha, ang iyang hingpit nga pagkamatarong, perfect righteousness. Ikatulo, ang iyang hingpit nga hustisya. Ang iyang hingpit nga pagkamakiangayon. He is never unfair. Ikaupat, ang iyang hingpit nga gugma. In fact, siya mismo gugma. Ang ikalima, ang iyang hingpit nga kinabuhing wala na'y katapusan, eternal life. O ang ikaunom, mao ang iyang pagka-omnisciente, iyang pagkasayod sa tanan. Ikapito, ang iyang pagka-labaw sa tanan. Okay? Omnipotent. Mao ka na in English. Iyang pagkalabaw sa tanan. Pagkalabaw makagagahom. Ang ikawalo, ang iyang pagka-omnipresente. Ang iyang pagka-nas, tanang lapit, walay suok o luna nining universo nga wala diha ang Dios. Okay? Mao ni omnipresente. He is everywhere. O ang ikasiyam, ang iyang pagkadili na mausab. He is immutable. Matud pa sa pulong niya, I am the Lord, I change not. O ang ikanapulo, mao ang iyang pagkahingpit nga pagkamatarong. Okay? Dili lang kay iyang pagkamatarong, kundi hingpit nga kamatuoran. He is perfect veracity. So mo ka na ang napo ka mga kinaiya sa Dios. I hope imo ka nang gisuat o aron di na nimo makalimtan. So those are the 10 attributes of God. Nakaroon adto ta sa attribute postao. The nature of man has 5 attributes. Number 1, self-consciousness, ang pagkasayod sa kaugalingon. Ikaduha, mentality, ang iyang panghuna-una. Ikatulo, ang iyang volition, ang iyang kabubuton. Duha ni kabahin ni kabubuton, negatibo o positibo. Ug ang ikaupat, mao ang iyang konsyensya. Now, of course, sabi ni siya, tanlag. Okay? The norms and standards. Ug ang ikalima, mao na ang iyang pagbati, emotion. So, mao ka na ang 5 ka mga attributes tao. Now, nobody is like our Lord Jesus Christ. Wala. Wala gyud sama kang Ginoong Jesucristo. Since He is a unique person. Dili kasagaran nga persona. Now, diya sa Efesios 5:1, nagmando ang pulong sa Dios kanato nga mga magtutuo. Be ye imitators of the Lord Jesus Christ. Kini nagpasabot, be imitators of our Lord Jesus Christ's life in His humanity sa iyang pagkatao. Not His being God, because that is impossible. Okay? So ang iyang pagkatao,
So, be imitators. Pagka manggiawaton, mo ba na binisaya? Be imitators of Christ's spiritual life while living in this world as He applied divine viewpoint. Nagatuman siya sa kabubuton sa iyang langit ng amahan, ang tuyo, ang plano sa iyang kinabuhi. Now, His life on earth, so diha sa iyang divine sphere, o siya tawag sa iyang divine sphere, prototype. Mo kaningan sa iyang divine sphere. Ang atua sa katuigan sa simbahan, gitawag na kinig operational divine sphere. Di man kini is a mental attitude. Kaya the Christian way of life is a mental attitude life. So, ang iyang kinabuhi, samtang dinhi siya sa kalibutan, dito gyud siya magapuyo kanunay sa iyang divine sphere, prototype, without using his divine nature's attributes. One niya gamita. Our Lord Jesus Christ had to be a perfect man to be the Savior of the world. Mora, siya ra gyud ang kwalifikado nga mahimong manduluwas sa kalibutan. Kaya nga naman, aron ka mahimo nga manluluwas, mao kini ang mga kinahanglanon. These are the qualifications. Nga wa kay old sin nature ni Adan, no Adam's original sin, wala kay old sin nature, wala ka makabuhat og bisag gamayng sala, o kinahanglan nga ikaw hingpit nga pagkasakop sa kaliwatan sa tao. Si Ginoong Jesucristo ra ang tuman niini. He is the only one who met all these requirements, these qualifications. Akong malikon, wala siya Adam's original sin, wala siya old sin nature, wala siya makabuhat og bisag gamayng sala nga personal. Siya lamang ang hingpit perfect member of the human race, and he was perfect righteousness pagyod. Siya hingpit nga pagkamatarong. Kita mo unsa pagka dili kasagaran nga persona ni Ginoong Jesucristo. And yet he remained perfect God. At the same time, he remained perfect man. Mao na ang hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. The Lord Jesus Christ is not two persons, but one person with two natures. Ayaw gyud say pa na, huh? Our Lord Jesus Christ is God-man. Unique. Mo ni dili kasagaran niya. Our Lord Jesus Christ is God-man in one person. Now, bantay. Kay naarabay mga mini nga kanang pagtuo, false belief. Gitawag ning mga grupuha og Nestorian. Kining Nestorian belief mo kini paminaw nga tungod kay sanglit kay si Ginoong Jesucristo na tao man pinagi og birhen nga pagkatao, pinagi ni Maria, o si Ginoong Jesucristo Diyos man, then si Maria inahan sa Diyos. Sayop kining moong pagtuuha. Now, di sa tamo kanang mo delve deeper into this kay ato ning reserba na ipanahon ato gining isgutan. Now, padayon, during the second coming, inigbalik ni Ginoong Jesucristo sa ikaduha niyang pagbalik, si Ginoong Jesucristo will be seen as man when He judges all people. Okay? So, mo katong giingon nato, di padugay nga, be imitators of our Lord Jesus Christ. Samtang siya nagaantos on His way to the cross, wa niya gamita ang iyang pagkadiyos.
Mao kini gitawag og doktrina sa kenosis. Now, kung nagduda pa ka, hindi kung sabot na itong pasabot ng kenosis, tanawa na, i-google na. Tanawa. Kung unsa gyud pasabot sa kenosis. Ang bot pasabot nini, ning doctrine of kenosis, our Lord Jesus Christ emptied Himself. Iyang gihukasan niyang kaugalingon sa iyang pagka-Diyos. However, iyang gigamit ang mga Diyos nung mga panguna-una. He used divine viewpoint thinking all the time. Samtang din siya nining kalimutan na. Iyang gigamit ang lima niya ka tawhanong mga kinaiya, human attributes, self-consciousness, mentality, conscience, volition, and emotion. Iyang gigamit kini. Ang atong Ginoong Jesucristo, wa gyud mo tugot. He never allowed the integrity of His human nature to be compromised. Pinaagi sa kanang by the help of His divine nature. Wala. Ninamdong ka pa niya itong atong gisgutan mga taon-taon na. May tungod nining Eusebia. Eusebia. Unsabot pasabot nini. This is a Greek word. Unsabot pasabot sa English. Eusebia means godliness. Meaning, the spiritual life. Now, ingon nga mga magtotoo, if we live inside our divine atmosphere, which is operational, living in Eusebia, we will not and never dare to twist this doctrine of hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Di gyud ako. Di gyud. Hinumdumi nga si Ginoong Jesucristo wala mo gamit sa iyang pagka-Diyos to resist temptations in life. Kundi ang iyang pagkatao. He tested and proved our spiritual life. Pinagi siyang kinabuhi. Nainomnong ka sa itong gitunan nga great power experiment. Na great power experiment sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Kitang mga sakop sa simbahan, we, the church age believers, also have the great power experiment. What about the miracles nga buhat ni Ginoong Jesucristo? Iya bang gigamit ang iyang pagka-Diyos nga kinaiya? No, paminaw. All miracles were performed through God's power. Okay? Pinagisigahom sa Diyos. Sa bahay ni Ginoong Jesucristo, dinahay duha ka mga tinubdan of the power of miracles. Ang una nini, pinagi siyang pagka-Diyos. Ang ikaduha, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. When the Lord Jesus Christ performed various miracles, the purpose was to show and prove that He was the Messiah. Mao katoy iyang credential. So, ang mga milagro nga mitabo karong panahon na do not come from God. Iba ka nga no? Tingali mo kung sige yung mata, ha? Nga naman. Nga they do not come from God. Because, paminaw, tungod kay ang Biblia, hingpit naman, kumpleto naman. It's already complete with the Old Testament and the New Testament. So, ang konsublion, si Ginoong Jesucristo, usara siya ka persona nga na nag-iyag duha ka mga kinaiya. Now, to deny that the Lord Jesus Christ is one person is to deny the incarnation. John 1:14, and the Word was made flesh. Now, diha sa Tito, Kapitulo 2, versikulo 13, nagkanayon kinig, looking to the blessed hope. Our Lord Jesus Christ is God and man. God, the Almighty God, God over all, and the great God. They are ascribed to the Lord Jesus Christ. Paminaw,
Dias Colosas 1:16 nagkanayon. For by Him all things were created, that are in heaven and that are on earth. Verse 17, and He is before all things, and in Him all things consist. Now, the Lord Jesus Christ is eternal God. Hebrew 13:8 na kanayon, the Lord Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever. John 10:30, I and the Father are one. Hebrews 2:14, si Ginoong Jesucristo is said to have flesh and blood. Nanagiya siya. O unod ug dugo. 1 John 4:2-3, si Ginoong Jesucristo na tao to the human race. Hebrews 10:5-10, He was fully aware of His deity from birth. Fully aware sa iyang pagka-Diyos. Now, ingon nga Diyos si Ginoong Jesucristo, He retained His divine attributes. When He was humanity, He was trichotomos. Unsa man yung trichotomos? Well, this is a term nga ang tao manag-iya og tulo ka bahin sa iyang persona. Body, soul, human spirit. Mao nay trichotomos. Mao nay nagpaila nga siya usa ka magtotoo, a believer. Apan ang usa ka tawo nga nag-iya lagduha, lawas ra og kalag, body and soul, why human spirit, then gitawag na siya og dichotomos. Klaro? So, akong balikon, hindi ka mawas passing. Sa bahin ni Ginoong Kristo, siya trichotomos. Kaya nag-iyama siyang tulo ka bahin. Lawas, kalag, ug tawhanong espiritu. Okay? Ang dili magtotoo, duhara ang naadhiya sa iyang pagkapersona, lawas ra og kalag. So mo nagitawag og soulish man. Now, si Ginoong Jesucristo nag-agad ra gyud, nagsalig ra gyud sa protokol nga plano sa Dios. While the two natures of our Lord Jesus Christ in hypostatic union remain distinct, whole and unchanged, without mixture or transfer one to the other, whatever the Bible says about either nature must be attributed to the entire person of Christ. Now, ang mga kinaiya sa iyang pagka-Diyos never transfer to His humanity or become the attributes of the humanity of Christ. Wa niya gamita ang iyang pagka-Diyos to resist temptation. His spiritual life was in His humanity, not on His deity. Now, what's the difference between you and Christ? Mangutan na ko nimo. Unsa may diferensya ninyo? Ikaw ba? Karon nga nagpaminaw ni natong pagtuon. Magtotoo, ha? What is the difference between you and Christ? Now, while He was on earth, mo na itong premise din he. What's the difference between you and Christ while si Ginoong Kristo din he nining kalibutan na? It is that Christ did not succumb to temptations since waman siya nag-iya og old sin nature. O gani, He was always filled by the Holy Spirit. All the time, siya napunan sa Espiritu Santo. Hebrews 13:8, He was immutable. He was the same yesterday, today, and forever. Di na siya musab. Hebrews 2:14, all people have flesh and blood. The Lord Jesus Christ shared in their humanity, so that by His death He might render power or powerless him, etc.
Ang Lucas 2:52, nagkanayon nga si Ginoong Jesucristo, normal siya. A normal, ordinary person. Ang atong Ginoong Jesucristo, miantos og kagutom, kauhaw, kasakit, etc. Like any ordinary human being. Si Ginoong Jesucristo cried. He wept. Mihilak naman siya nga naman. Tungod kay ang iyang suod kayong higala nga si Lazaro namatay. Apan naman siya mo hilak yun nga, maukad to. Unsa ka, ibaw ka kung siya gihilakan ni Jesus Cristo. He cried because of unbelief of most people in those days. Why pagtuo kasagaran sa mga tao nitong panahon na? Wala. Hilak na lang yun siya. Now, the Lord Jesus Christ titles doon sa iyang pagkatao, among many of His titles, anak sa tao, anak ni David, anak sa man of sorrows, etc. Now, di man niya, nga si Ginoong Jesucristo will be God-man forever. Those who have seen our Lord Jesus Christ have also seen God. When we worship God, we should always worship in spirit and in truth. Naman sa Juan 4:24. Ang tinuod nga pagkatao ni Ginoong Jesucristo was a sin offering as noted diyan sa Hebreano 10:5 ngadto sa 10, 2 Corinto 5:21 ug 1 Corinto 11:24. Now he is also mentioned as a priest offering sacrifice when our Lord Jesus Christ accepted the imputation of all personal sins. Mao kadto ang iyang impersonal love alang sa tanang mga katawan. When He accepted all our personal sins on the cross, that was His personal love for God the Father. To be our Savior, He had to become man. Manang nahimo siyang tao. Now, John 8:58, timan ini, truly, truly I say unto you, before Abraham came to being, I was there. Kinsa nagsulti ni si Ginoong Jesucristo. The Lord Jesus Christ said, take up your cross, deny yourself. Ang sabot pasabot gyud ni ini. It means priority. Pasiuna. Unsa gyud numero 1 sa imong kinabuhi. Now, ato ning ipadayon, sige, padayon lang gihapon kita. Kaya napatay pipila ka mga gutlo. Now, diha sa Juan 19:28, diha nagpa-ila nga si Ginoong Jesucristo giuhaw. Unsa man iyang gisulti? I thirst. Giuhaw ako. Lucas 23:26, Father, into thy hands I commend my spirit. In manos tuas commendo spiritu meum. Now, sa iyang pagkatao, dili siya kasagaran. He is unique. Revelation 1:18, I am he who lives. I was dead, and behold, I am alive forevermore. I am the first and the last. I have the keys. Si Ginoong Jesucristo is describing His deity. Si Ginoong Jesucristo na nag-iagduha ka mga kiniya, kinayas pagkatao o kinayas pagka-Diyos. These two natures go together, but they do not mix. They are separate from each other. They go together in one person.
This is what we mean by hypostatic union. Unya, bahin niya itong doctrine of kenosis, kini nagpasabot, kung mo nang gitanaw di sa Google, gigoogle na nimo, it is defined as our Lord emptied Himself. Iyang gihukasan, iyang gihawas. He emptied Himself from utilizing His attributes as deity, as God, while He was here on earth to glorify Himself. Revelation 1:18, pulong sa Diyos na kanay, I am He who lives. I was dead, and behold, I am alive forevermore. John 1:1, popular nga bersikulo, in the beginning was the Word. John 6:62, what then if you should see the Son of Man ascend where He was before? John 5:25, truly, truly I say to you. Verse 27, and He gave Him authority. Now the Son of God said so, that He was God. At the same time, He was true man. Mauna ang dili kasagaran sa persona ni Ginoong Jesucristo. Colossians 1:17, and He is before all things, and by Him all things consist. Hebrews 1:3, who being the brightness of His glory, and the express image of His person, and upholding all things by the word of His power, when He had by Himself purged our sins, and sat down in the right hand of the Majesty on high. Hebrews 10:12, but this man, after He had offered one sacrifice for sins forever, sat down in the right hand of God. Verse 14, for by one offering. Di man niya, doon na tayo kanang tukbilo no sab as we go along by His great power experiment. The great power experiment of the hypostatic union ni Ginoong Jesucristo nga naga-emphasize sa iyang pagkadili kasagaran, emphasizing His uniqueness. Din hinining panahon sa simbahan, kitang mga magtotoo ought to use this power experiment. Kaya gibilin gud ni Ginoong Jesucristo sa iyang pagbuhi na sa iyang espiritu ngadto siyang amahan, dungan iyang gibilin kining maong power experiment. Kay mo man ito pagprobar yun niya, iyag yung giprubahan nga musaler yun ay o saler siya mo to nga siya nahimong mananaog. He was victorious, see, against sin and death. Dito nakita yun, naklaro yun, naprubahan yun. So that's the great power experiment of the hypostatic union of our Lord Jesus Christ, emphasizing His uniqueness. So din sa katuigan simbahan, kita ang mga magtotoo, gikinahanglang mo gamit nining power experiment. Mao na nga kantong way pagtuon sa pulong sa Diyos, wala sila masayon bahin ini. Ikaw nga nagapadayon, imong nakatunan kini. Ang atong Ginoong Jesucristo is superior as a human being tungod sa iyang pagka-unique sa iyang hypostatic union. Ang mga kinaiya sa pagka-Diyos ni Ginoong Jesucristo and the attributes of His humanity were not diminished. Why pagkakunhod? Now, the miracles, balik tis mga milagro, ang mga milagro nga gibuhat sa atong Ginoong Jesucristo were things done as His being the Creator, as God. Sa mga pananglit niya itong
kanang pagbalik sa kinabuhi ni Lazaro. Lazarus was brought back to life. What else? The water turned wine. The 5 fishes and 5 loaves of bread multiplied to many, to feed thousands of people. You see? Moto. Romans 10:17, ayaw ni kalimti, and I hope na silsil ni ginanimo nga ang atong pagtuo moabot lamang nga ni kanato sa atong pagdungog sa pulong sa Dios. Pagdungog o pag-angkon, pagkat-on, pag-angkon, pagdawat, pagtuo o paggamit niini sa atong kinabuhi. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Divine essence and human essence, dili ni magkasagol, ha? Di ba ni? Ang Diyos nung kinaiya, o ang tawhanong kinaiya, dili ni sila magkasagol. Ugwa yun magkasagol. Never mixed together in our Lord Jesus Christ. Now, ato ning ipadayon ugma, atong isgutan gamay may tungod ning ni ay controversial kayong doktrina. Is Mary really the Mother of God? So ayaw sipyat sa pakiguban nini atong paghisgot pa ini ugma magampo ta. Balaan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong paglamdag kanamo, sa imong kamatuoran. Nga mong gitunan bahin sa dili kasagaran sa persona ni Ginoong Jesucristo. Salamat nining tanan, hinaot nga kinimahimong dugang nga panalangin sa among kinabuhi. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube, sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.